Time and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining usa ka babae nga nagpuyo sa Talamban, Cebu City. Ang atong magtatampo ay dasingan nga May. Nak, abot nas lolo ni mo. Bless nga tukaw. Okay, ma. Lo, imong chinilas, lo. Bless ko. Awa na! Ganda ka lang doon. Paunsa ba nga nagipatiran man ni Muscati? Tuwag ka di ko gusto magtanaw ng bata. Paaway sa ang bata. Pero bunga siya sa imong pagpakasa na mo ni mama ni mo. Wa ka magkatiwas o skwila tungod kay sayo kay kang naguyab-uyab unyaon sa naron, ha? Ay naman ang imong laki, ha? Gibarugan ka ba? Kung gigamit mo ba ang imong oto kaniadto, nindot unta kang trabaho ron? Pa, wa pa gid ka makadawat? Grabe naman sad pa, uy. Pila na katuig ang nakalabay pero hangtod karon imo pagyapong ipanahong nako ang sayop na kong nahimo. Ikapila man ko mangayog pa sa ilo ninyong mama. Aron makadawat ka lang sa akong anak. Mama. Dali, nak. Dali. Manutas kwarto. Ma, dili day ta love ni Lolo. Ha? Nak, dili, uy. Love tang lolo ni mo. Iya lagi tang pirmi awayon, pi. Kati, anak. Bata ka pa. Dili pa ka makasabot. Pero nak, ayaw ko na una, ha? Ngaway nag-love ni mo, ha? Ako. Love ka, ayot ka. I love you, Mama. I love you too, anak. Grabe sa danang imong papa, day, uy. Basta bata, damayon man. Dili sa ko makablame niya, day. Grabe man ko nila expectation ni mama na ako kani adtugod. Pero ako lang giguba. Or, basin maong ingon ana siya kalagot hangtod ron. Kay basin maluoy sa siya magtanaw nimo. Kay ikaw rin naning kamot para sa imong anak. Day, ipaunsa pa man sad na niya nako. Nga wala magiganito magparamdam tong tawhana. Og bisan pag na ako'y komunikasyon niya, dili sa kumugukod ato Wa to'y ayo. Oh, pagita na laglain, kadang na ay ayo. Simple. Na, wa pag yun na sa kung huna-huna, day. Focus lang sa ganoon na kung Kathy karon. Mao ba? Uy, kasayang. Nga naman? Sayang lang. Kay naamang gud untay dako kaayo og gusto nimo sa laing department, good? Ha? Kinsa man? Si Anthony, good. Katong naa na say anak. Pero gibiyaan sa babae kay namabdos og lain. Ha? Uy, dili ko ana, uy. Conflict na ganing daan ang akong life. Unya, mamulit pag yung laing conflict. Nasamot. Buutan man gud si Anthony, day. Pas lang sa gyud ko ana, day. Day, naara ba tayo team building nung Sabado? Kuyog ha? Hala, uy. Tanawon lang nako, day, uy. Kuyog, uy. Naunsa man ni siya, uy. Paglingaw-lingaw sa good panagsa. Suwayan lang nako, day, kung naaba ko'y kabinla ni Kathy. Maayo kay nakakuyog ka, day. Oo, nangita na ko gipabantay niya. Nya, ako rin gisuhulan. Maayo hinoon. Ato ta dito dapit na. Mga unta, kiting paniud to na. Busugan ako, uy. Ay, oh. Ay, hala. Thank you, Anthony. Ikaw, May. Thanks. Welcome. Biyaan usa ta mo, ha. Murag, hala naman ko din yung dapita, uy. Uy, day, asa day ka, uy? Ay, anha lang sagod ka. Storya-storya sa mong Anthony, ha. Bye. Day. Ayaw lang kahadlok na ko. May? Ibigay tagang saon. Wa manggod. Dili lang ko gusto nga makitaan ta nga kitarang duha nag-istorya-istorya din
Kay tingali, unsay una-unaon sa laing kauban nato. Then, let it be. Oh, Anthony. Single ka. Single pod ko. Anthony. Anthony, unsa man gid ito mong aning imong pagpakig-istorya? Wa lang. Gusto lang ko nga magka-istorya-istorya ta. Kung doon naman kay plano, ayaw na lang please. Prangkahan lang tikandaan ha. Dili pa ko ready. And mas priority na ko ang akong anak karon. Parehas din priority sa nako ang akong anak, May. Maubitang nangita kong partner nga kayang dawaton ang akong anak nga mura na sa gid og iya. Pero at the same time, kana siyang ganahan ko. Anthony. See? Tarong magunas Anthony day, uy. Tida siya pareha sa imong ex nga way ayo. Dili na lang ta maghiskot anak day, B. Ang ako manggod ba, kung makigrelasyon kog balik, kana sure na gyud ko nga siya na gyud. Itingalik pasakitan lang ko. Unya, masakitan sa nang akong anak. Lain na sa nakasabas akong papa. Si Anthony gani. Anong di man kaniya? O pagkain mo nasuwayan? Unya na. Unya na kung makaila na gyud ko sa iyang batasan. Mama, nindo taon-taon kung napakoy papa. Oh, nganong nakaingon makaanak-nak? Ang, kita man ko sa akong friend sa school. Ngayatod siya sa iyang mama o papa. Unya, happy kay silang tan-aon. Kathy. Nak, kay baw man ka nga love kaayo ka ni mama, di ba? Oo. Nak, bisag wa kay papa pero love kaayo ti ka. Pero mas nindot unta mano kung na ako'y papa. Aron duha mong mag-laugh na ako. Kathy. Told you. Na, kana man si Kathy, day. Mangita man din nagpapaingon anang idara, uy. Unya unsaon man nako day, uy. Nga man gid magpakabana iyang amahan niya. Hala, uy. Ano ka to, mansad nga na may willing magpakaamahan? Sige lang, God. Sabot-sabot lang, God mo. Parehas bitaw mong gibiyaan. Give it a try lagi. Basta pa daig mo work mo. Day. Salamat. Alasin ko na yung taon. Maka-out na git ko. Ay, kapuyas akong lawas. Uy. Yay! Wala lang ko ha. Napakoy lang kun. Nag-umra ba? Basta matan kong uwan. Sige, Day. Amping. Bye! Si Mama ang nanawag. Hello, Ma? Nak si Kathy gihilantad, hurtig idita. Nabalaga na kaayo ko. Nagpurong naman Unsa, Ma? Nak, pagdali diha. Hato na lang sa doon ng ospital. Sige, Ma. Ginoo ko. Naunsa man ikaw ang akong anak. Ayaw lang itaw gitugot ka doon itaw itong mahitabo niya. Maluoy ka, Diyos ko. Dili ko okay. Kinahanglan ko magdalik-uli kaya nga akong anak perti ko nung inita. Ha? Mo ba? Dali na. Sakay na lang ako kay... Kauwan nun na ba? Tingaling malangay ka. Matod sa doktor. Okay na ang kaimtang sa akong anak. Maayo gani ka negative siya sa dengue. Mau ba? Maayo hinoon. Tod, di ako idang breakfast Ato ning sawaan. Anthony, naikog na kaayo ko nimo ay. Kung dili pa tungod nimo, dili gid unta nako madali ugda ang akong anak dinhi. Unya karon, nagdapog yung kagpamahaw. Nay, sa ako nang giingon nimo. Seryoso ko sa kong tinguha nimo. Og andam kong magpaabot kung kanus ako nimo dawaton. Anthony. Kathy, nak.
na akong papa. Oh, Oh. ha? Hi, Kati. Nay, dili ako ang tinuod ni mong papa. Pero, pwede ra kayo ko ni mong himuong papa. Kung gusto ka. Sure ka? O na, Kathy, hinay-hinay lang. Bago pa kang naayo. Kung ma-okay na gyud ka, o niya makagawas na ka din, he. I-treat ka ni mama sa gawas sa imong paboritong kananan, okay? Naguyab to ni Mos Anthony, May. Oh, ma. Mao pa. Maayong tao. Unsa, ma? Nakita na mo sa imong papa nga buotan katong tawhana. Ma. Ay, maayo kinasuroy ka din, eh. May! May! Pa! Oh, Anthony? Niya ka? Unsa ko ng pangutan na ha, oy. At di man na ningi mong bisita. Sige na. Ma, naa si Papa Anthony. Kagudgal na ning Kati, uy. Pagpapa naman gid nako. Sige na. Lihok na dayon, May. Oo, pa. May? Oh, naghila ka? Kuan. Luha lang ni Kalipay. Sukad ba sukad nga ako nagipanganak si Kathy. Huwag yung ko maka-feel ugaan ni Papa. Karon lang. May, ingnan ko nga gakinhanglan ka na ko. Isaan ako. Dili tigid ka pasagdan. Hasta na si Kati. May, seryoso ko na mo. Oo niya. Ang mama sa imong anak. Oh, nga naman di siya, Nga, naman to'y palaing pamilya. Dili pa rin kasado ato. May, punin mo lang kong sugton ron. Dili gina ako dugay-dugayon. Pakas lang tagid ka. Anthony. Jason, malangoy ka! Sakit na kaayo! Hingnan di ka nga ayaw kukut isang buhaton, ha? Ang buti mo ipasabot ka pasagdan talaga. Nga magsigila ka ginom. Oh! Pasagdi ko! Kaya ako ng kwarta akong ginom. Di Dili mahimo. na mahimo, Jason. Dili na mahimo. Sino mo? Hinamdumi may anak ta. Unsa naman na ipakaon mo sa tong anak? Ngayon mo maghihubog-hubog ang imong sweldo. Ayaw lagi kong buti, ha? Vamos na! Ilabya! Utro kasad! Kung iyon ano naman ang gani atong sitwasyon, nga dili ta magkasinabot, mas maayo pag mapauli na lang ko sa amo. O sige! Uli mo sa inyo! Layas mo! Niresulta na kasi mong live-in bayhana ka. Ma, O di ang saon man na ron. O sabay mong ipakaon na ng imong anak. muhangyo lang ko ni mo, ma. Nga nilang ko puyo sa ato. Dugang-dugang mo sa kupakanunon ron. Pangyo alang una ko, mapi. Mangita raw niya kong trabaho. Oh, kinahanglan yun. Kaya ang manong magsige lang ka og pabuhi nako. Hot na nang gikaon ni mo, nak, ha? Ayaw pag-usik-usik. Oh, Ma. Daon sa nabayain taon ta ini oy. Napunan na ba ning atong pakanunon din he? Managyaw-yaw si Lola. Ayaw na siya paminawa. Ahay, kakapoy bayain ning kahintaga oy. Napunan na ang pakanunon. Nagdapag yun silang anak na dako kaayo og kaon. Kinuo ko. Laina ni Lola, maoy. Kaon na diha. Ayaw nagtagkasilula ni mo. Oh, Katleya anak na unsa man ka. Ngano nagilak man ka? Ma,
Gihan ko og sugog sa mga bata, ma. Og ni Tiyo pod. Nga anak ko do ko sa likig kawayan. Gaywa ko'y papa. Anak, Mamiya nalanta din ni ma. Ninalanta mo puyo din ni sa ilang lola. nak, dili mahimo nga mubiya ta dinhi. Asa naman ang tapadong kung mubiya ta? Antos lang kita dinhi, ha? Day, Riya, maay ka nagkita ta, day. Nga naman, day? Kanang atong silingan nga dato pa. Nangita og katabang. Unsa man, musud ka? Ah, sige, day. Musod ko. Kaya magsige lagyaw-yaw si mama sa amo, eh. Dugang-dugang lang ko nukos pakanunon. Akong ingnon ha nga musud ka? Ah, sige, day. Musugot ka ang akong trabahoan, day, nga akong dadon ang akong anak. Ato lang suwayan og ingon, day. Dawaton ti ka isip katabang pero dili ka mahimong magda sa imong anak din he. Ma'am, Samok-samok lang na nako din he. Mahimo raman nga makalili ka sa imong anak. Total dool raman ang inyo. Basta dili nimo mahimong dadon din he. Kaya andi ko ni mutini sa ilang lola, ma. dili man kun mahimo nga dadon ti kas trabahoan nako, nak. Kay dili man masugot ang akong amo. Daog-daogon niya ako diri, ma. Sige lang. Ako magkapagaduawan din, he. Og kon, mingawon ka na ako, mahimo raman ka mulili na ako sa gate ba? Naaraman di akong trabahoan, kananda ko nga bay. Sige, ma. Kanang sobra nga mga pagkaon riya, ipakaon niya na sa iro ha. Oh, ma'am. Ikaw na bahala sa mga lihukon din he, kay mamahuay nami. Salamat kay mamahuway na sila sa mama. Dili na ko ni ihurot og pakaon sa iro ang mga sudan. Kay ano kun kaayo. Ako ning puston ang uban. Kay ako ni ipakaon sa akong anak. Yummy ako ini, ma. Kaon og maayo, anak, ha? Sa sunod, ma. Dati inapod ko, ha. O, anak. Kaluoy tanawon sa akong anak. Naghangol-hangol taon siya sa kaon. Day, kumusta naman kasi mong kitrabahuan? Na, kapoy kaayo day, uy. Gamay ra kayo ang sweldo. Unya, strikta pagid ang akong amo. Ngayon sa man, ganahan ka mo trabaho sa akong kitrabahuan? Ha? Asa man di ka mo trabaho? Sa Davao City. Nya nakinahanglan man og waitress ang akong gitrabahuan, day. Unsa man, musud ka? Ay, sige, day. Musuot ko. Manangid lang ko sa akong amo og ni mama. O diya ang imong anak. Kung saon ba na nga manarbaho magkakas Davao? Ikaw lang unay bahala sa akong anak, ma, ha? Unya ang pagkaon, ana. Magpadara ko kwarta, ma. Aw, kada doon. Sige, trabaho. Ako ray bahala sa imong anak. Salamat in taon kay arang-arang ang akong kita din, makapadanag yung kwarta sa akong anak. Day, naabi ng regards nimo. Kinsa man, day? Ato ng customer din, si Arthur. I love you, Rhea. Oh, Arthur. Muna ito, Rhea. Sa una ko palang pagkakita ni mo. Ganahan na kay ko ni mo. Wa pa ka makailan ako, Arthur. Naibawan ako unsa ka. Gisultihan ako si mong amiga. Gabuwag mo si mong ka-live-in o may usa ka anak. Oh. Rhea, sugtanan ko. Kay dawaton tasab ka bisag unsa ka pa. Arthur. Para na ko, day, no? Okay raman po kung imong sugton si Arthur. Kay sure na gyud ang imong kaugmaon, ana. Kay may man nagtrabaho. Nahadlok mong ugkod, day. Unsa ba imong kikadlukan? Basin og binuang lang ni iyan ako ba? Ay, di sab tingali, day, uy. Kaya sa akong tanaw, no? Buutan man na si Arthur. Mong ako pa nimo, ayaw na lang paagtusa ang tao. Tinuod, Rhea? Imo na kong gisugot. Oh, Arthur. Gidawat ko na ang imong gugma. Salamat kayo, Rhea. Basta, ayaw lang yung ko pasakiti, Arthur, ha? Oh, isaad ko na nimo. Oh, tinuod, Rhea. Mabdus ka. Oh, Arthur. Kung mauna, hapit na kong mahimong amahan. Unsa may plano ni mo ron? Kwan, undan na si mo trabaho kay mag-ipon na lang ta.
Arthur, dili ko mahimong muundang sa akong trabaho, kay may anak kong gibuhi. Oh. O niya na lang tingali ko muundang sa akong trabaho kung dako ng akong tiyan. Oh, sige. Mag-agadra ko nimo. Day, nga nagipatapok man ta ni sir. Ay, ambot day, uy. Huwag ko mahibaw. Basta naingon si sir, patapukon tang tanan. Morning, sir. Morning, sir. Hindi na si sir, ay. Niya na ba ang tanan? Niya na, sir. Okay. Ako ipahibaw ninyo nga nihinay na ang atong kananan tungkol sa pandemic. Mao kinahanglan kong mo bawas o matao. Sorry kayo nga nag-una ang mga bago sa akong listahan. Ha? Wala kay trabaho? Wa na. Naapil ko sa nataktak. Oh, oo niya. Sa may plano nimo. Muuli lang una ko sa amo. Kay gimingaw na po ko sa akong anak. Niya ka na sa kang balik din eh. Mubalik na ko dayon. Ma, masalamat kini uli ka, ma. Uy, anak, naunsa man ka? Kahugaw ko ni mo og dagan man kayo kag nuka. Nga naman ka? Namasura man ko, ma. O gano'n na masura man ka, ha? Aron makapalit ko og sabon, ma. Og ako pong pagkaon. Kinuo ko yung taon ni mo. Ang imo din pag-eskwela. Wa man kong eskwela. Ma! Ma! Unsa ba'y problema ni mo? Ma! Unsa man nagibuhat ni mo kang Katleya? Gano'n na masura man siya. Oh, nabasura siya aron magkakwarta. Asam na ang kwanta nga akong gipadani mo, ha? Kuwang ra, oy. Huwag na nawa man in taon ninyo pa eskwelahang akong anak, ma. Eskwela good in town. Kanang modyol. Ay kakapoy, anak. Grabe no sa ding inyong gibuhat sa akong anak, ma, uy. Huwag mo maluoy. Napuno na snoka ang akong anak. Waon ta ka maglakaw-lakaw og layo aron maatiban nimo ang imong anak. Buisit ba ni mo? Ma! Mo na nahitabo si mong anak. Dahil nga? Oh, Arthur, Uy, luuya ko di. luoy mo lang. Kaila ramang ipasagtan. Balik na rin dari sa Davao, day. Og, dadanang imong anak. Kay, pangitaan ta mo kapuyan. Salamat sa pagdawat ni mo na ako dong, ha? Og sa akong anak. Mahal ti ka, day. Ihatag ko kung unsa may makalipay ni mo. Salamat dong. Kalingaw, baya niya naghagwa siyang anak. Day, nalipay lang kay ko, day, nga may anak na kita. Magis ko ni Dodong. Uy! Mag-iskis ako, anak, ha? Kay, magahugaw na. Arthur, Day, kuhanin ako daw. unsa man ni dong? May gipalit kong gamit. Para nimo og sa ato anak. Gipalitan pag ko ni mo, Uncle. Anong apilan ti ka? Na di man ti ka anak. Hawa na, be? Ay pagduol ako, ha? Hawa! Arthur, unsa ba tayo magibuhat sa akong anak? Huh? Nagtuo ko nga sa imong pagmahal nako. Mahalon mo usab ang akong anak. Nagtuo ka ba? Nga sa matag higayon nga pasakitan ni Katleya, dili ko masakitan? Masakitan ko, Arthur, tungod kay inahan ko. Pasensya ka na, Rhea. Nasayop ko sa akong desisyon. Nagtuo ko nga okay ra ko nga mubuhi og anak sa laing tao. Pero di. Nga kung gusto nga buhion, ikaw ra ug ang atong anak. Way labot ang imong anak. Kung maunang dili ka makadawat sa akong anak, mas maayo paghunungon ta na lang ni. Oh, ha? Sa'y buti mo ipasabot. Mag-iyahay na lang ta. Oh, Sorry, Arthur. Mahal ti ka. Pero kay dili ka man makadawat sa akong anak, magbuwag na lang ta.
Bahala na kung sa mahitabo na ako. Dadoon ako ang akong mga anak. Rhea, Day, manglaag tas peryahan dinis ato na. Maglingaw-lingaw ta. Sige, day. Mananghid ko ni Mama. Nahala, sige. Pero dili magpagabiig maayo, ha? Uli gyud wa pay alas 8. Thank you, Ma. Muuli na dayon ko, Ma. Sige na. Pag-amping mo dito, ha? Nindota gid no basta hapit ng fiesta. Kay daghan kayo makalingaw nga tan-awon. Maulagi, day. Ay, Day, manakay tag Ferris wheel na. Uy, first time na ko na sakay, anak, day. Dili hadlo. Oh, mura kag magkulbaan unang sakay nimo pero kadugayan, ganahan man ka magbalik-balik ba? Mao ba, day? Sige, sige. Masuway ko. Day, kulpaan mo ko, uy. Ayaw kulba good. Malingaw na ka, promise. Oh, uy, hala, Day. Si Earl manao taga-pika section. Si Earl ito. Akong crush. Ah, hi Earl. Uy, kamong din ni Joyce, Flor. Oh, in town. Nanoroy sa day mo? O, kuyo sa akong mga igagaw. Ah. Uy, hala. Muandar na pa dong. Oh, first time ni mo, Flor? Pangupot lang ha, para mawawa ang imong kulba. Okay. Kita niya ako, Uy, Day. Naunsa. Huwag man ka mag-ingon. Uy, nga dagaton man di ay ka. Flor, ngay candy yung para mawa ang load. Ah, sige, Flor. Kaon dayon aning candy nga gipalit ni Earl. Salamat, Erla. Wait, kaso, Flor. Joyce, Flor. Una lang ko ninyo ha, kay gipaabot ako sa akong mga igagaw. Manuray pa yung sa unahan. Ah, sige, Earl. Salamat. Naunsa man ko, uy. Di naman ang noon ko makatuog magunahon ni Earl. Gwapo, gid kay siya to. Grade 2 pa lang ko, crush na kay nako siya. O karon nga second year high school na mi. Mas di gwapo pag i-check sa mood. Maay na kay manamit. Unya, magpapili na bagang yung kamot kung magsukat ni sa eskwelahan. Ay, naman lang. Day, happy to be atong intrams. Excited na ko. Ako po. Ma-excite ko anang marriage booth, uy. Naapalay magpakasal na ako, no? Upag ko makasuway, ana, ay. Amaw. Wa pa manggani. Gani. Ha? Ako? Oh, ikaw, miss. Dali. Uy, maayo pa ka, Day, na magpakasal ni mo. Lakaw na, Dayon, uy, go! Day. Earn? Ikaw? Flor? Amaw, kini ka mga classmate, uy. Sila gabayad aning sing-sing para nato? Bida, gini. Pero time pa, nganong ako man. Ambot lang nila. Earl, mugawas ko. Ay, ayaw. Aha. Kuan, napa may 1 minute. Ay, kuan lang bitaw na. 1 minute na lang bitaw. Ato nang tapuson eh. Tiwaso lang na to ha. Wari ka may bawa sa mechanics aning duwa ade. Kung di ni mo humanon ang oras, kunya mo gawas ka, makabayad ka. Pila man sad? Murag 300 man siguro. Usa? Uy, hala. 50 ang gani kaya hatag mo pahong sa akong mama. Di na lang ko magawas, uy. Panilingan niya ko. Yo, Erla! Kasal naman silang floor! Mabuhay ang bagong kasal! Wow! May gani kay... Huwag ka na gani sa mong bride. Kabayan unta mo 30, kamong duha. Unsa? 30 ra di ay? Dili di ay 300? Pwede, uy! Dako anong 300? Baka pinamngayanas bubot ng mga singsing ha mong giandam. Pero kinahanglan niya pong paliton sa gustong magpakasal or naay gustong ipakasal. Depende ra sabot. Ilayog diferensya sa 300. Flor, pasensya ha, ako'y nasayop. Ito ko 300. Taram di. Oy. Oo, tingalig. Mag-LQ mo ha. Bago-baga mong gikasal. Di ara na yun ang inyong atik-atik nga marriage contract.
Uy, ikaw, Flor, ha? Ngano ka diha daw? Nangayo ba yung number si Earl ni mo? Ay! Ha? Og ako lang sa gitagaan. Total, kasal na bitaw mo. Pero atik-atik lang. Pero uy, bagay ra ba mo ay? Day, unsa Earl? Mo na, Flor. Kung okay rin mo, pwede kong manguyab ni mo. Oh, Abi ni mo, taon-taon na biya akong nakagusto ni mo. Di lang na ako masulti kay mauwa mong ko. Pero karon di na lang siguro ko mauwawi kay kasal naman ta. unsa? Ate ko eh. Tingalig masuko ka ha? Unsa pa man sa akong dugayan pa? Masa una pa lang, crush naman sa kanina ako. Hello? Earl, gisugot na tika. Oh, tinood ka? O, lagi. Yes! Thank you, Flor! Thank you! Thank you kay Flor, ha? Nga, ako niyong paantusag dugay. Ang sa una pa man sad ko na ang gusto ni mo. Parehas data? Basta Earl ha, i-promise na ko nga dili ko nimo pasakitan ha. Uy, di na may tawo, Flor. Tungod kay love kay tika. I love you too, Earl. 8 months namang Earl di ay, day? Taod-taod na sad, no? O, day. Og happy kaayo ko. Mao ba? Pero, salig na kaniya, day. Salig raman, day. Nga naman di ay. Wa lang. Makakita man ko kunya permi dito dapit sa amo ba? Ha? Mag-unsa man? Naamang ko'y standbayanan sa mga estudyante diha dapit sa amo. Unya, naamang na siya kuyog pero dili ko familiar sa babay. Mura pagtagalan yung eskwelahan. Ha? Sure ka, day? Oo. Pero panid ilang ha. Ayaw lang diretso pangasaba niya. Basta hindi ay amigo lang sila. Day, Joyce. Asa day karon? Nara ko din sa amo. Nakatuog lagi ko. Sorry kay ha, nga wala ko makareply ni mo. Okay ra. Namakaksi na ako. Nag-text si Joyce bago lang. Nga naa na sa si Earl dito sa ilaha. Flor, mutiwas ako tog ha. Duka pa kayo. Okay. Sige. Ganong namakakman siya. Buot ba ipasabot, ana? Nagbinuang siya na ako. Kung may lain agad siyang uyab. At tuon ako dapit sa ilang Joyce. Oh, tanawa. Tuara si Earl day una ikuyog papay. Uyab kina niya, day. Klaro kaayo. Nilakaw si Earl day. Murag may paliton. At tuon ako ang babae. Flor. Hi. Kinsa ka? Ako si Flor. Naalaki ni mo ang cellphone ni Earl? Kanang iyang gipakuptan ako kay naa siya gipalit. Ngano di ay? Uyab ko ni Earl. Unsa di kaniya? Mao ba? Uyab di kaniya? Sa to pa, ikaw di si Portia. Ha? Si Flor man ko. Floor? Man siya gihisgot ako magiganlag Floor. Portia man per me. Ay, amiga na ko ni Earl, uy, close friend lang. Oh. Close friend good ka, ha? Flor? Pakakon ka. Flor, say, Nga naman, Earl. Abi ba na kong ako ra? Abi ba na kong mahal ko ni mo? Pero nga naman, nga nung namakakman ka, napakay pa Portia nga Flor man ang akong pangan. Flor, kining... Sugod ka ron, ayun na bayag kong sa buka, ha? Ug ayaw na gid pagtagad pa na ko sa eskwelahan. Kay sugod ka ron, buwag na ta. Flor. Friends na ni Earl sa Facebook karon, pero nanasila ing uyab. Bisag dugan na nagbuwag, pero hangtod ron, naagyapon ko'y trust issue sa mga taong nagpalipot nako. Sa mga naminaw karon, kung naamay tao nga nisalit ninyo, cherish it. Dilibot ipasabot nga pugna nimo ang inyong feeling sa lain kung na-fall out na ka. But it's not a reason for you to cheat either. Pwede nimo ipasabton and makigbuwag kag tarong
kaysa uyab pa mo, pero nangita na katlain. Dini na lang kutob, dagang salamat, RMN. Gikan sa RMN Projection Center, ano kining tulumanon? Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kakikaroon daw kining sa kalalaki nga taga Davao City apan kasamtang ngay nagpuyo sa siyudad sa Subo. Nga tumagkakampo nagdasangan nga Ruben. Recorded by X Thunder Gaming. Bay, una lang magsakas sa office ha. Mag-usis ako. Oh, ikaw rin bay. Oo, Lisa. Utrom sa deka. Sige, ito lang sa ulam ninyo sa asal. Okay. Ay, niyagid pa nila niyo sa magkaon sa. Mau yun. Ambos sa doy. Ang musika na. Isod pa yung iundan. Pero, iba ko na lisod ba? Mahimo rin yun nga mundang ta na. Pero, mo lagi, naran di mo, mundang ka. Kung determinado ko nga mahundong, o mahimo mo ko kaya na. Nausad. Pero ako, tinigil ko kaundang ini. Muso na babae? Ha? Si babae pa? Kadot lang ba ya? Oy! Oy! Pinoy, asa koy! Una lang sa kas office bay! Nasibit na siya. Gugaw kayo kisuob. Luya na niya eh. Nalagyak ka din yung spirits building. Miss? Nanong naghalak mo ka? O saan na yung problema ni mo, ha? Tabangi ko. Malukoy ka. Oo, tabangi ka. O saan na yung problema ni mo? Nanong mo gampay ka? Dali, miss. Barog. Ayaw ko ka na. Gutom ka ayaw. Gutom. Ha? Dali, sud. Ha? Ay, kahadlok. Dili ka unsaon. Dili ko daw tan nga tao. Dali, dayon. Oo. Ay, kahadlok eh. Sige, lingkod. Salamat. Muna akong Pinoy-anan. Studio type lang. Ako ramang usa. Salamat nga imo kong gipagkaon kaniya. Nabusog ko. Gutom kay ka, no? Kay perti mo namang nakakaon. Nganong imo man kong gidati ni. Gidati ka din eh, kay gusto kong magsulti tagtarong. Di ba, mato di mo kaganihan nga uwa kay kaabtan? May mo bang sultihan ko mo kung naunsa ka? Kung sa'yo mong problema? Uy, ang akong phone. Hello? Bay! Asan man ka? Wala man ka balik sa opisina? Muanhan ako, bay. Doon na lang ko'y gilakaw kadiyot. Paroon ako diya. Bye. Miss, balik na ko sa opisina, ha? And feel free din, ha? Ani na sa ka, mintras wap kay Kaptan.
Basta mag-istorya lang ta, inigulit na ko gikan sa opisina, okay? Mubalik ko na ko dito. O mahimo ka magamit sa banyo. Mahimo sad nga ablihan mo ang TV. Aron dili ka laayan ba? Pabuta lang ko, okay? Salamat. Sige, alis ako. Di mo ka ba eh? Kaya ni balik ko eh. Uy. Nusa ko eh. Mupa ako magod. Laom ka ginuna ba eh? Nusa ka? Kining, bay, doon ako isulti ni mo ba? Kung ato-ato lang niya. Saan na bay? Kaniya ba? Katong nilakaw ko galit. Usam ka babae ako giduula to kay nakita mo ko nga nagyaka sa kilid sa atman nga itong building. Naghilak. Lago kay bay. Nga, igutom ko siya. Akong gipakaon kay naluoy ko. Uy, mo ba? Iya bay? Asa ba babae ron? Taas kong bahay bay. Ha? Hi. Kumusta lang ka din, ha? Okay ra. Ay, kakapoy. Busy ko sa opisina na. Pwede kang maligo kung gusto ka. Ano saan ma-place ko yung pamati? Nalimot na kung sulti mo kaganihan mo nga pwede rin kang maligo. Pwede? Gusto na kaayo kong maligo. Okay, go ahead. Yes, nakasabot ko. Nahadlo ka na ko. Magkasali ka na ko. Anyway, doon na may lock ang banyo na ko. Pang-lock lang. Araw ka makasiguro nga dili ti kahilabtan. Recorded by X Thunder Gaming. How's the feeling nga nakaligo na ka? Ang ngayon kasi kong t-shirt. Salamat ha. Hayahay na. Presko na kayo akong gibati. Now, may mo na bang sultihan ko nimo sa mga problema? O nga nung naabot ka man din kapitan na wak mo di kay kaabtan din eh. Pait kayong akong naagian, sir. Ayaw na ko tawag, sir. Tawag ko Robin. And you? Karen. Okay, Karen. Unsa mo na yung agian nga nakaingon magkagpait? Taga-probinsya ko, sir. Taga-Butuan. Niuban ko sa usa ka recruiter. Matod niya sa usa ka opisina ko magtrabaho. Pero pag abot na mo din sa Sugbo, gihimo mi niyang prostitute. Gibaligya nga mo pagkababae. Mo naging ko makaagwanta. Nangita ko pagi nga makaikyas ko. Mauto nga niikyas ko. Sa pagdinali-dali na ko, wala ko makasulubog sapatos o chinelas. Nagtiniil na lang ko. Bahala na lang ba sa makalingkawas lang ko sa salbahes. Pag mauto, naabot ko din sa tanto na kong pagpalayo sa maong dapit. Mo ba? Kaluoy ko dahil mo. Mo ditong nagkalago na ka o igutong pag-ayo? Robin, please. Tabangi ko. Maluoy ka na ako. Gusto man, gusto kang mapauli sa inyo sa probinsya? Dili ko. Mahadlo ko nga masayo na ako mga ginikanan sa nahitabo na ko. Dili ko gusto nga mabalaka sila na ako. Pag masakit na unya ay noon. Sa may ako'y katabang mo, ha? Tabangi ko nga magkasud ko og trabaho. Please. Ha? Sige, I'll try. Mag-inquire kong vacant job para kasudlan ni mong trabaho. Salamat kaayo, Robin. Ako ning ilong na kung utang kabubuto ni mo. Ay pagsulti ano eh. Tabang ning ako dihan mo. Ug aron di na sa kamo problema kay I know. Wa kay kaabtan din di ba? So why mga apply pagkagtrabaho? Ani lang mo nakapuyo.
Ha? Kana kung okay lang nimo. Basta ni-offer ko nimo ang dili ka problema. Basta ipasalig na ko nimo. Harmless ko. Tarong ko kung pagkatao. Nahibaw ko. Tabangan ka ako nimo kung dili ka patarong nga tao. So, unsa man? Okay ka nga anhila mo na kapuyo? Okay, pero unsa may akong ikatampo sa pagpuyo din wa pa man ko'y trabaho. Ano na lang, no? Let's make a deal. Samtang wa pa kay ka-share na ko din sa bahay. Ang narbaho ko, unya, ikaw ang mabuhat sa mga buhatono din sa bahay. Unya ako, anilang ko sa sala matog. Ikaw, ato ka sa kwarto. Ha? Maikog man sa tanimo, ana. Walay problema, oy. Okay ra ko. Okay. Anak, yun. Smile, sa ba? Musamot ka ka-cute. So, deal? Deal. Ha? Nakay kaipon nga bay sa imong gipuy. Shhh, Choy, huy. Hinaya lang tingog din mo ba, Choy? May haya ko din mo bay. Ano bay? Ang sa may nagtaho gabi. Sakpa di, oy. Ikaw no, gawa sila mo gunahon na. Di ko parehas ni mo, oy, nga mapahimuslanon kayo. Ikaw sundihan na bay. Ikaw pa. Di ka nga, pabor na kay ka. Naandag mo na sa sud sa imong bahay. Di na ka maglisod og explicar. Tinuod bitaw ka, bay. Ang lalaki, magpakalalaki mo dyan. Pero, lahi siya, bay. Di ka magkawin na daotan niya. No, naluoy ko niya. Ha? Naintriga ng kumayo anak bay na? Bay, tabangin ko, bay. Nakay na ibawaan nga nag-hiring ka ron? Tabangan ako siya ng kasubog trabaho. Ha? Miss Lynn, si Robin akong ka-office mate. Bay, mao ni si Miss Lynn. Hello, Miss Lynn. Nice meeting you. Hi. So, how can I help you? Miss Lynn, mag-inquire kami ba kung nag-hire ba mo ron? Sad to say, wa gyud Sir Choi. But, nangita kog assistant lang nako. Kay, di na ko magkayang ako mga trabaho good. Pero, gamay ra ang sweldo ha. Kay, mag-assist naman ako og naay trabaho nga di na nako maapas. Okay na, Miss Lynn. Basta naali trabaho. Okay. So, kinsa man ang applicant? Pasabmita lang siya sa iyang resume, okay? Okay, Miss Lynn. Salamat kayo. Salamat kayo, Miss Lynn. O diba? Wa ka maglisod bay. Gi-offeran dayon ka ni Miss Lynn nga nagkinahanglan siya og assistant. Basta ako lagi mahangyo anak niya, okay gid na. Believe ba gid ako bay? Salamat kay bay ha. Ako na isulti sa Karen na ni bay. Karen? Karen di engan bay? Bay, kanang sama ko ni may paila-ila anak niya. Dili pa ron ang hustong panahon bay. Magpanagan na pa na si matubag mga tao. Ha? Nga no good. Basta bay, may bawar ka unya. Karen! Ay, Robin! Mapagkipagkuman ako og luto. Mo din nga humot kaayo. Mo lami man kayo og baho da. Gigutom hinog kog samot na. Magsukad na ko aron makakauna dayon ka. Kaditan. Doon ako'y good news para nimo, Karen. Nakakita na kong trabaho alam nimo. Ha? Tinuod ka, Robin? Recorded by X Thunder Gaming. Karen, doon ako'y good news nimo. Ha? Unsa man na, Robin? Nakakita na kong trabaho alang nimo. Tinuod ka, Robin? Yes. Og pasabiton din kag resume ugma. Hala, huwag ko kasabot sa kalipay nga kundi bati. Salamat kit kaayo. Dagan ni kaayong salamat. Ay, nagulong na oy. Importante nga naa na kay trabaho, okay? Timing di kayo nga nagluto kag lami ron da. Celebration ni nato nga naa na kay kasuldan nga trabaho.
sige na. Magsukad sa ako aron mga unita. So, are you ready? Gikulbaan man ko. Ay, kulba diha. Basta kay bawa na kag-uno sa imong buhaton. I trust you. Kaya na nimo. Okay. Let's go. Nakatawag naman ni si Karen. Uy, kalimpyo din eh. Arrange kayo mga butang. Katag mo ta kayo ito pag-iika na mo kaganihang buntag. Well organized na kayo mga butang sa kabinet. Nakalugar pa sa ni siya glimpyo nga nilakaw man ni siya. Nga nagsabi siya siyang resume. Gikapoy yun yung maayo kay nakatawag mo ni sa sofa. Karen? Karen? Robin? Hala, sorry nakatuog ko. Naana daay ka? Di pa ko dugay nga naabot. Nagtanaw lang ko ni mga natog. Di po ikaw lang tika aron makakauno na ka. Hapit ang alas 6. Oh, nakaluto naman ko. Kadiyat lang ha, ako lang initon gamay kay nabuglaw na siguro to. Ha? Nakaluto na ka? Hindi ka gunin mo. Daghan na gunin mo. Nakalimpyo na ka, nakaluto pa yun ka. Giyon sa manin mo. Nga nila ka makakaganiya. Nagkato si mong resume. Ay, pila raman ang trabaho, aoy. Anat kay ko ini sa amo sa probinsya. Gitrain ni maayo sa akong mama sa trabaho sa bahay. Okay. Sortiha des mong mabana, no? Ha? Sige na, kadit sa kay mag-prepare ko sa itong panihapon. Unya, kumusta may mong pag-submit sa imong resume? Nagka-istorya mo ni Miss Lynn? Yes. Iya man kong gidiretso og interview. Mao ba? Unya, so may sulting Miss Lynn? Sugod na ko ugma. What? Wow! Congratulations, Karen! Thank you! Mag-celebrate unya ta, ha, Karen? Okay! Toast, Karen. Toast. Tamis man nga red wine? Yes. Lamin nga red wine, Karen. Imong glass, mi. Punan ako. Basig mahubog ko, ani, ha? Robin, salamat kaayo, ha? Ikaw, no? Sige lang, ikaw nagpasalamat. Tungod kay angay lang. Tagsaon na kaayong lalaki nga sama ni mo. Huwag ka makailan ako. Nya, inani na lang ang tabang nga imong gihatag na ako. Labaw sa tanan, garespeto na mga akong pagkapapay. Bisan pa man sa imong naibawaan sa akong naagian. Sama sa mga tungod kay angay lang sad. Sige na, oy. Seryoso na mahinuon tayo ni. Sige na, tingnan na yung wine. Robin, ubog naman ko. Ubog yun ko. Tulong manggod kabato lang itong nahurot. Sige lang, girl. Celebrate niya ta. O, sa kayang kabalakan kay ni aram tayo ni sa bahay. Nalipong ako, Robin. Karen. Nakatuok na ko ni siya. Hakol ni siyang alsahon. Ipahimutang na ko sa iyang kwarto. Bukat sa mga bayana. Nakatuok na ko siya. Kagwapa niya. Malaanghin ang iyang naong. Kaluoy niya. Kanindot siya mga ngapil.
Recorded by X Thunder Gaming. Nahimulang butang na dili ang may tabo kagabi. Nakasako ni Karen. Nakasako niya. Andam na ang pamahaw. Mahimo na kang mukaon. Murag uga mo yung tono siyang sinultihan. Nasuko ka siya na ako. Busog na ko. Mo-duty na ko. Sige. Ato na ko. Okay. Mao ba bay? Doon na nahitabo ninyo ni Karen? Oo bay. Murag nasuko siya na ko kay medyo dry man siya. Makasabot sa ko kay nakasagog ko niya. Pero bay, wa sa ko niya sudyay kaganiyang buntag. Wa sa siya muiskot. Wa ko niya awaya. Aw di gid siya ang masuko. Kay nahitabo maghapon nga with her consent. Mayon ko nga with her consent kay wa man siya mapalag. Instead, na-response man ganit siya. Meaning, okay na siya. Bay. Robin, may mong magstorya ta ka diyot? Ha? Patay. Munang ka niyong bayan sa netabo naman. Ayaw mo itong kasuko ka rin, please. Robin, okay ra ni mo? Ha? Oo, okay ra. Sige. Unsa may atong istoryahan? Again, salamat sa tanan. Isipon akong dakong utang kabubuton ang tanan ni mo tabang nako. Karon na nakatrabaho ni ko, doon na ko sweldo. Makabayad na ko nimo. Usay bayad? I mean, okay, dili lang bayad. Pasalamat na lang. Bisan kamay nga kantidad lang nga makashare ko nimo. Karen, no need. Wa na sa itong sabot. Nakabayad naman ka. Ang imo na yung pagservisyo rin is bay. Ang imong pagpanglimpyo, imong pagluto, pagpanglaba. Imo kong giatiman. Dako na kayo bayad para nako kung gusto mo yung kang mabayad. Actually, mama na itong kikasabutan, di ba? Gatagan ko na dakong importansya, Karen. Magpangita na magani siguro ko, ana, o mawa na ka din eh. Robin, ayaw lang lainas sa pagsabot, ha? Dili man sad mahimo nga, ani na lang yung kuhangtod sa hangtod, di ba? Mapauli ko sa amo, kay naglistod na akong mama. Usa? Yes. Nikunta ko sa akong iyaan. Og iya akong papaulion kay basin og dili na ko na magdugay si mama. Manangit ko ni Miss Lynn nga mo leave ko. Og balik na unya na ako puhunan sa trabaho. Mangita na lang ko og kapuy-an. Ha? Okay. Okay na, Karen. Salamat. Og tugdan ko ni Miss Lynn, next day ko mo leave. Og mapuhon, inig-out na ko sa trabaho. Mudiretso na ko og larga pa doon sa mong probinsya. I will never forget you, Robin. Karen. Alone no matter who may try. Huy! Naunsa naman taon ka ba yun nga? Ganiha pa man kamuntag na ginuktok. Wa man kasamod. Nga naman ka, ha? Giaway kang Karen bay? Nasako gid sa nimo? Wa ba yun? Wa man kani siya isgot nga nagstorya mi. Malangit siya ng paali sa ila kay naglisod iyang mama. Mulip sa siya sa trabaho. Nagbalik niya. Mangita na siya glaing kapuyan. Awang-ang man sad og forever na siyang mupuyo uban nimo bay. Nga di pa man nimo si asawa. Di man gani mo uyab bisan pag dunay hitabo ninyo. Okay ra na ba yun eh? Anak magid na. Nga na bitang wa nimo panguyab eh. Bay.
wala ko siya. Napag-uhan ko. Pero, limpyo gihapon kayong pay. Namay kita kubas lamesa. Sudan. Nagluto siya. Sa ato pa, niagi pa siya din eh. Una siya nilarga pa uli sila. Naunsa naman taon ka bay, oy? Mura man ka gibiyaan sa imong anghilana. Gibiyaan gibitaw ko bay. Unsa? Bay, gimingaw mo ko niya bay. Naanad ako nga naa siya sa bahay. Dili na ako kaya bay. Nagpangita na ko niya. Sumay akong buhaton bay. Nadutlan ka niya bay? Good morning, Miss Lynn. Yes, good morning, Sir Robin. Miss Lynn, ni duty nagbalik si Karen? Yes. In fact, na siya karon. You want to talk to her? Ako ihatag niya ang cellphone, ha? Please, if okay lang, Miss Lynn. Salamat nga. Nisugot ka sa kong invitation nga dinner karon. Nganong dili man, ikaw na kun na. So, kumusta? Dugay na gitawa magkita. Well, I'm doing good, but not happy. Ha? Nga naman? Di na lang kong paliko-liko pa sa kong tuyo ni mo, Karen. I want you back. Unsay buot ni mong ipasabot? Please, balik sa bahay. Unsa? Karen, mura kong mabuang mawa ka. Wala ko maanad nga. Wala ko maanad nga mawa ka. Nagpangita ko din mo. Pag sure, uy. Nagpangita ka sa imong katabang? Wala kay manglimpyo, manglaba, o magluto ni Wano. Huwag mo na hinungdan nga nung nakat-on ko sa pagigugman mo, Karen. At first, I just like you. And then, it turns into love. I love you, Karen. Please, come back. Ruben. Adik sa'yo. Awit sa pintong. Salamat kay managsama day may gibati si Karen sa sagusa. Kung managsama sad nga, gipog nga namo ang tagsa-tagsa namo kapagbati. Nagawa tala siya nako. Nagkarelasyon gud mi. Malipayon kaming duha. Nag-live-in mi ato higayon na. Ug hangtod nga nagpakasal mi. Ug doon na namin usa ka anak. Dingin lang ko to, daghang salamat. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Bago ito mga galang kaagi ni Robin nga taga Davao City apan kasamtangan nagpuyo sa siyudad Subo. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalohan, hinahanap-hanap kita. Sa umagat sa gabi sa bawat hinahanap-hanap kita. Ang mga kaagi kibata na duwa sa radyo ni Ingrid Rotorazo ang po sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamulusap, mga ikala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papeda, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka, ipadala sa bagong email address RMNdrama.handumanan@yahoo.